What's up kabarong? Maguha pero sisi among kaodon. Ano yung sisi mga kabarong? Sisi kabarong. Amo na yung kwaon ron. Sa Ano sisi? Nimilit sa bato. Ano malagi? Hindi basta silang gikuha kay kung masibet ka ni isi mo gamo. 10 minutes later. Para na mo kuha. Ya. Amo ning limpyohan kuman kamo ka nun. Kita di ko sa kamera na yun. Tudro, pakita tigaw. Mo na si Ito gurugari guys ah. Oh, patingin daw. Na padolong ni kuan. Padolong nami maglimpyo sa among kuha. Brad, magamit na nato, Brad. Ana, sudas ka kuan ba? Sa sisi. 5 minutes later. Wow. Now, pitsukulo. Oh, og kinsa to ang nangitaan ni dara siya nakita na ha. Mao na. Og kinsa to na magtangan og manok diri sa taytay danaw. Ah, mao na nagkuha kana. Kupuha gina ko no. Brong, kupuha gina ko sa. Napay daw, umoso. So wala pa mauso ang tao ba? A few moments later. What's up Sa kabarong, mga Onami? onami. Ay, nagdaw ni kulo. Eh, mga onami kabarong, mga onami. Mga onami ha. Way kay lo kag kamiran duha diri. Okay na kayo? Huh? Nami? Nami na lang kay kita naman duha. Ah, Brad Gary na ko. Si Borong Goryo. Smile, smile. Now sa hipan. Hanggayo kabarong.
Lami kayo sisig brong. Basta atong kuha. Kita yung kaon, lami kayo. Yo, ano masabi mo? Okay kayo. Ati, alay nagdako. What's up ka borong? Manamig kaon. Manamig kaon. Salamat sa pagtanaw sa mong video. Please subscribe and bell button. Thanks. Okay kayo. Sana all. Ay, What's up ka borong? Mga nami. Aw, di sayo. Ay, namalikas na. Ay, wa mo to video.